Mga igsoon, kuda na sa Kristo, aniya kitang kinakarong adlaw, pinaagi sa pagpadayag o pagpasalamat sa Diyos diha sa kapistahan ni San Andres, Dumla, o sa mga martir ngadto sa Vietnam. Diha sa ilang pagtuo, diha kang Kristo Jesus o paghigugma sa Diyos, ilang giula ang ilang kinabuhi. O pinaagi kini nga dugo nga di kadagayday sa ilang lawas, nahimong timaan sa usa kapagtuo sa katawhan sa mga Vietnam. Kayon sa manday ang pagka martir diha nga gisgutan niini, usa kini kahulagway sa pag-ula sa kinabuhi sa pagtuo, sa pagsaksi sa kaayo sa Dios sa kinabuhi mahitungod kay ang Dios mao man ang tinubdan sa tanan nga atong nadawat. Nya karong adlaw maanindot kini nga pulong giawag kita sa Dios sa pagsaksi sa kamatuoran. Kay nagaingon si Kristo, kinsa kadtong motuo og mamati sa akong pulong anaa sa kamatuoran. Kay ang kamatuoran sa kinabuhi nga si Kristo mao ang iyang kinabuhi giula alang kanato haron kita makadawat sa kapasayloan sa sala. Ug ang atong kinabuhi nahimong saksi sa pagtuo ug kini may katumanan gayud. Ang pagsaksi niini kay ang kinabuhi nagagikan man sa Dios. Nya mabitaw nga ang pulong kini nga ebanghelyo karon ni San Lucas nagingon nga ayaw kamo kabalaka. Kung kamo taralon ug dad-on ngadto sa hukmanan, ako ang maghatag kaninyo og hinagiban o kinaadman sa kinabuhi og nianang taknaa kamo magsaksi sa kamatuoran sa kinabuhi. Unsa man day ang pagsaksi sa kamatuoran sa kinabuhi nga kita magsaksi sa atong pagtuo sa Dios diha sa kaayo o katingalahan nga gibuhat sa Dios sa atong kasaysayan sa atong kinabuhi. Karong panahon halisod kaayo ang mahimong martir, meaning mahimong usa ka testigo sa pagtuo, kay ang kalibutan at sa kanunay nagaingon nga anaa sa kamatuoran apan sa tinuod wala gayud diha sa kamatuoran. Kay ang measurement sa kamatuoran dili lamang diha sa kinaadban sa kinabuhi mahitungod sa mga siyensya o mediko o sa tanang kahigayunan diha sa kinaadman sa tao. Apan ang tinuod nga kamatuoran nga ang tao layo sa Dios, nga ang tao wala makailas sa Dios, nga ang tao sa kanunay nangita ug nangandoy sa kinabuhi sa kalibutan. Apan pinaagi lamang sa kahayag sa pagtuo pariho ni San Andres ug mga martir sa Vietnam, pinaagi sa kahayag sa pagtuo ang ilang hunahuna, tataw kaayo nga mikita nga ang tiburan sa kinabuhi nagagikan sa Dios ug ang tanang probidensya nga nalang nadawat mao ang Dios ug ilang nakita kini nga kinahanglan ni sangyaw ang mensahe sa kaluwasan ug kalipay. O kitang tanan giawhag niini isip usa ka Kristiyano, ang atong kinabuhi mao ang mga saksi sa kamatuoran sa kinabuhi nga si Kristo mao ang kamatuoran sa kinabuhi nga siya gipadala diri sa Amahan haron ang tao makadawat diha sa kahayag sa kinabuhi, kay ang tao ana sa kangitngit apan pinaagi sa lamdag sa kahayag diha sa anak sa Dios ang tao makadawat lamang sa kapasayloan sa sala. Nya mabitaw ang usa ka Kristiyano sa kanunay mukita siya nga may kinaadman sa kinabuhi. Sa tanang kasaysayan sa iyang panghitabo, sa iyang kinabuhi, anaha ang Dios luyo nining tanan. Ug sa kanunay siya malipayon, ug sa kanunay siya maghatag og kahayag sa uban, ug magsaksi siya sa kamatuoran. Ug unsa man ang kamatuoran, nga ang kamatuoran nga kitang tanan anak sa Dios, nga ang kamatuoran kita gipili sa Dios nga mahimong sumbanan sa kahayag kay ang Dios gugma man. Nya mabitaw nga kini nga pulong nag-awhag kanato nga dili mahadlo kada adlaw sa pagsaksi sa kamatuoran
kung asa man kita dalhon sa Dios ngadto sa inyong trabahoan, sa inyong pamilya, sa tanang higayon sa inyong kinabuhi. Nagaingon si Francisco nga atong Santo Papa, mutindog kita diha sa kahayag sa pagtuo kang Kristo Jesus, haron ang uban mo tuo nga ang Dios tinuod gayud nga buhi diha sa atong kinabuhi. Ug unsa man pagsaksi niini sa atong kinabuhi, dili lamang sa pulong, kundi ang atong kinabuhi nga mao ana ang gitawag nga kinabuhi nga Kristohanon nga pagkatao, Kristohanong katinglingban, Kristohanon sa kanunay nga ana ang panaghigugmaay, ana ang kahiusahan ug moingon ang kalibutan kitaa sila nga mga Kristiyano, ana kanila ang kahiusahan ug paghigugma ug mao kini ang timaan diha kadag-usag-usa kanato nga mahimong testigo sa pagtuo. Apan ang usa ka tawo nga walay pagtuo sa kanunay, dili siya mukita sa regalo sa Dios sa iyang kinabuhi. Apan sa kanunay mukita hinuon sa walay kinaadman, apan sa kanunay siya magul-anon sa iyang kinabuhi. Apan ang usa ka Kristiyano sa iyang kinabuhi mahimo siyang martir, meaning usa ka testigo sa kamatuoran sa kinabuhi. Ug ang iyang kinabuhi mahimong usa ka timaan nga si Kristo anaa kaniya ug gitawag siyang alter Christus. Ug pinaagi niini magaingon nga ang tinuod gayud ang iyang kinabuhi kay siya bisan man sa kalisdanan o sa kamatayon siya nagsaksi ug nagmaya ug nagpasalamat sa Dios. Ug ang kalibutan karon dili ingani ang kinabuhi. Kaysa kanunay ang kalibutan nagbagul-anon ug wala gayud kakita sa kahayag sa kinabuhi diha luyo sa kamatayon o sa pandemya, sa tanan nga trahedya sa kalibutan, ang tao walay tubag niini. Apan ang Kristiyano diha sa iyang kinabuhi, sa tanan nga kasaysayan sa iyang kinabuhi, anaa siya'y mga mata sa pagtuo o makita niya ang kahulugan sa tanang panghitabo, pandemya o mga crisis o mga kagubot sa kalibutan. Ang tanan anay kahulugan kaniya kay ang kahayag sa pagtuo diya sa iyang kasing-kasing ug una-una naglamdag man sa iyang pagkatao o pinaagi nini magsaksi siya ug sa kanunay anaa kaniya ang kahayag sa kinabuhi. Palihog panindog.